Mga boot magparehistro alang sa 2025 midterm elections, miragsa na sa nagkariyang buhatan sa COMELEC sa Mindanao sa pagsugod sa voter registration karong adlaw. Ani report ni Efren Mamak. Sa unang adlaw sa voter registration, miadto si Nanay Marlene sa COMELEC office sa Magsaysay Park sa Davao City aron magpa-transfer sa iyang registration kay mibali na sila og gipuy-an. Patransfer sa Bukana. Gikan sa Matina, paingon sa Bukana. Sumala sa COMELEC Region 11, mas sayon sab ang pag-transfer karon tungod sa ilang Register Anywhere program. If you are from Davao City and you want to transfer your registration records to somewhere sa ibang place, you don't need to go to that particular place para makatransfer sa registration mo. You just visit our office. Sa Cagayan de Oro City, sayo sa bidagsa sa COMELEC Cagayan de Oro City, ang mga buot magparehistro. Sama ni Elisher Abalde nga wala makabotar ni atong milabayng eleksyon o wala na ang iyang pangalan sa listahan sa mga botante. Balag magabinaan ko kasi kay mahuman jud karong adlaw. Marehistro ka balik. Oo. Nanawagan sab ang COMELEC Cagayan de Oro City nga pahimusdan ang voter registration samtang taas pa ang panahon aron dili na makigdasog pa sa ulahing adlaw. Nalipay may karong first day nato niya daghan tao. Hopefully ma-sustain ni siya para pag-abot sa last week of registration or 2 weeks before sa September 30, medyo gamay na lang, di na magdasok. Sa General Santos City, gipahimusdan sab sa mag-classmate nga sila John Paul, CJ ug Alexander nga magparehistro og sayo samtang wala pay klase. Para magamit na dyan akong katungod na makaboto. Parehistro ko kay para maka-appeal ko sa Olympic sa diri sa Barangay Dajangas West. Para maka-vote na ko sa mga atong mga officials diri sa General Santos City. Sumala sa COMELEC Jensan, walay rason nga dili makaparehistro alang sa sunod nga piniliay sanglit mulungtad kini hangtod September 30. Ginahan ay sab sa buhatan karon ang pagpahigayon og satellite registration sa mga lugar nga dali lang maadtuan sa mga tawo. I encourage everyone to bring their filled up registration form. Kailangan po namin ng valid ID. Hindi po namin tatanggapin ang sedula, ang PNP clearance, ang company ID, no? Pwede na po ngayon ang barangay certificate but with photo. Sa lahat ng hindi pa nagpaparehistro, no, magparehistro na as soon as you can. Taas sab ang linya sa buhatan sa COMELEC Zamboanga City sa unang adlaw sa voter registration. Matod sa ahensya, ana sa 5,000 ang nakatagtang magparehistro sa syudad. Tungod sa kadaghan sa magparehistro, dunay ipahigayon nga on-site registration sa pipila ka alan barangay sa syudad sugod karong bulan sa Marso. Those who are of legal age, 18 years old and above, and then pag purely registration, new voters, dapat wala silang record sa ibang munisipyo or ibang city. If they have a record sa ibang lugar, they have to apply for transfer. Ang voter registration mulungtad sugod February 12 hangtod September 30 ning tuiga. Samtang ablisab ang tanang buhatan sa COMELEC gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Sabado sa buot magparehistro. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.